Happy Happy birthday birthday to to you. you. Happy Happy birthday birthday to to you. you. Happy Happy birthday, birthday, happy happy birthday. birthday. Happy Happy birthday birthday to to you. you. Happy birthday, Hana. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat sa iyang grasya nga enable sa imo, naga-sustain sa imo sa imong kinabuhi, dili lang sa imo kundi sa imong pamilya usab. Among prayer diya sa Ginoo nga padayon ka sa pagpangalaga diya kaniya, pag-active diya sa pagtuon sa iyang pulong ug padayon ka sa imong pag-eskwela ug tahan nimo imong kinabuhi para diya sa Ginoo, para sa iyang himaya ug para sa advancement sa iyang gingharian. Salamat sa imong pagkikuyog namo sa fellowship. Salamat sa imong kinabuhi ug may the o ang Dios magapanalangin sa imo, dugangan pa kaniya sa daghan pang katuigan sa kinabuhi o panalanginan niya ang imong tibok nga pamilya. Happy birthday! Happy birthday. Happy Happy birthday birthday to to you. you! Yay!